penduwi sumama na di pagyog su babay. Anto na ikukuman niya. Baga meron, sukan dua-duay na lagid mo kapangaruma. Sa mga syarat o kapangaruma, nagyutod ni syarat o kanduaduy. Sa rokon o kapangaruma, nagyutod ni rokon o kanduaduy. Nadama aloy, o bapad sa syarat o kanduaduy, na kaiugang gaw karong mga abubay. Nakudama aloy ko mga hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, o baso kaya pangarong-aroman yan, sa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, na ubaadan inudasan yan, ulit na ubad ipangundasan ko mga karuman yan, damaloy. So kaya manaw to, na upangaruma ka, na mapapakaya digan pagdas. Lingan katawan. Dinyan katawan. Apano dan? Ino to. May ino to man ari ibubaya pag-iug. Kapan pagudas? Igira miudas ka, na adna marata resulta niya, na adna mapi resulta niya. Okay. Okay, daya kalilid na sumarata resulta. Miudas ka. Si karumanga na dakapan makawing na sabab sang utak udas ka na upa makaya ka kawingar ka na pitugawi pan na maroropat na pusuyang usuldo pitugawi. Oy, kagi ni udas ko. Pati ka next week na gawin na ako. Kapluya ko. Uda ka unudas na sangkot ka kakato gawin niya nun, nagyutuboy ka karopata pusuyan. Pamimili ko. Ha? So sa kami ang mga paduduy na si ko experience sa mi, na mas mapia dita din pagudas o gaid na mga ngapinta ko oriano katokoy niya no. Magpangapin ka. Wala pamikiran ka sa kasulgas ang kaya kaduduy, napakalambos ang atangila nga. Nakubal ka sa kubal na tangi. Na maulugad langit, nakanasukan lupa. Kailangan na masabar ka, matigir ka. Ape ang tunakatero tero niyan. Tarima ka. Sisinga ka. Opon, di budin malabulubuda. Andun ni kaya pakatero yan sa mga sasakit, mga rarata. Kagi normal to, kagi kesa kita sa puso yan, napatero sa marata. Oriyan niya naman muna, siya nga ba ka, kami tero ka man muna, piyan na ka sa benar, di ka pang-apas. Basta paduduy ka na, pangaw ka. Di ka patero, bangala ka. Oy. Kailangan na, ad nakasabar ka, unlimited na sabar. Makasasabar ka. Kadabu aki. Pakambra ka nga kadabu. Pakaparangitan nga kadabu. Pangaping ka kadabu. Asara mata ka mga apin. Okay, napagin mo nga nakarapagin nga ka. Way suld ka sa kanduwa-duwa na kapanaan taam na kapadi ka buna di ka sa suld. Way susuld ka sa nakagati ka gula atan na ba? Adi. Wala no kandiluga malumagat-agat. Mga awida akala ang mapapadalam saya. Mga problema ang mapapadalam saya. Mga masuliya ang mapapadalam saya. Okay, na apya panikya pakarabong awida akal, apya panikya pakarabong problema. Na kabulungan o kapipya aginawa, igira makaduduy ka. Okay. Gina, inornayat imatero ka, gina damang, sama niya tunawi karoma. Ha? Namada ka wala mamaya pakaduyan sa manay. Panginta ko Allah ama makaduyan. Gadar ka, da pagaminran. Ilan niyo man, pamimigaran niyo man. Ikatlo bagitan uban ko mga buboy. Pagyukan waya makasiyap kira na mga Kristiyan. Pag-isa mo sa pagyukan waya makasiyap kira na mga Kristiyan. Pagyukan waya mabalusira na mga alok sa bubay. Aw natin nuruy ka no. Kadi katukido. Kaya na pure, wakir. Kamamasaan. So sinsos imato sa Pilipinas ha? Nasa katawa mama na ayatimba nga kadaklian ko mga bubay na sa pula butelo. Nasi ko mga Muslim na ibdad ta sa 8 katawa bubay na sa katawa mama. Mga rumakaw sapat na adap na lambu na patak.
Na di tanong man pagiw. Ubasala ka makasiyap, kaya na ayasiyap, kaya na mga Kristiyan na mga Yahudo. Enos ka nun na di ka nun lagi. Basta kataw na ka makagaga nga. Ako kataw na ka makapaghinuntulangan, insyaAllah. Di kan pangundasan. Bismillah. Panarakan ako Allah. O gaid na o di ka mawaraw sa sakit taulo na di ka siya pasin sulda. Training nga ginawa nga. Sa kapag-uwid akala. Ha? Sa kamotong sa mga bubayang. Ayaw siya nakarano, pano nakarano. Diyan ka iyakan duwa-duwi na lagi niya kapangarong. Tibuluga kuris mama na kuris yan. Tibuluga din yung kuris na din yung kuris. Bapira-piray mama, masisingan niya na pangaroman niya si fulana, nakaroman niya. Ano ba penduay? O gaid na dawn takdir no Allah. Agi ko na ba niya kuris? Bapira-piray mama, amiya ka pa niya sa pangaroman na kanuto na, din yung pumapangaroman. Agi ko na ba niya kuris? Lagid na nanong kaduwa-duwa. Basta kuris mama ka pa kaduin niya na dead na kita kakirna ngaon. Kaumaran na ka sa kuris na, miyaran ka sa mga alabagla sa kaludan. Naku natin ka sa kaludan na. Lagyan ko kami ang alabagla. Umaran na ka. Dead na kita kakirnang. Asa ka manusia. Na ad na katawan na ka ng ustad. Mga puntan. Ad na katawan na ka ng ustad. Abing galabag yan nakapakaduin yan. Napadiyang basi misis yan. Na miya kapat makapanuksam na tama ni manto na dabong makaduin. Miyasa mo. Tiga na diya ko nagipanuwi ka diya kong kuris. Miya kapat makapanuksam. Adi mo man nakatawan ta. Adi ta din kasi patawa panuwi. Ay po miya ito ko. Tamiya kawing. Namata na git. Kuris. Mata ng kuris. Kata ibarat na lagi-lagi ang kaya panugang anak. Panugang anak na yan. Sikoy kadua ka rumangan. Nakuris. Diyan mo ta karumakan, apakiwata ni Sheikh, na supportira kan sa kanyang da'wa. Tigin na alim. Malay ka ba sa madrasa, tigin na away, tigin na suwama ka na, tigin na engineer, bakar ka ng pakikipunggala. Ano, tigin na isinangapya. Kagimilaya ka na, malay support ako agama, tigin na ba di mapakayam, buloy ka asaling upang mo da'wa. Hey. Tigin na. Utito ka, mama, napakapani ka nga sumalokos ka. Natumiyaw ako mo. Panik ka no? Paano kasama ka no? Nauba ka no baling, hindi ako niyo makawi. Namiya kawin ako yung rasa diuras. Alin naman na to? Kuris, miyak ka na bulubudo. Kanabakan piya Magidan, kanabakan piya Nick Smith. Miyak na bulubudo. Kagi kurisa. Ukuran. Pati ini katawi ba siya tapang among Sheikh? Masya Allah. Allah Akbar. Nakatayang mo, ba't ano mo katawi? Ba sumamusuwi sa mga karuman yan na padtano. Sa way Salvador. Lagi do ba kami piyakas sumbik na? Okay. No, pag ganaya pandula ka na, maubayakan na tarimaan niyo agiin na dipindi sa kuris. Sabu sa kuris manusia. Sabu sa kuris mama. Okay. Ikadua. Tarimaan tanuan nagiin ako kumanayaw wallah aswallah imitad sa ako kumana kanabas mga mama. Waraan o mga mama aayabun dalaki adnar kanu wallah na pangabaya kanu sa kalawanan Suisa. Ilan niyo man? Antay na mga karuman yan sa bayo sa limasod na mga karuman yan sana. So na karuman yan sa. Wada ka. Paano da? Dabi na makaduduir kan o. Ana. Ilan niyo man? Sa kanwa sa sakatawi karoma, na di niyo aki mapagma. Pangabaya kano pansasala kawa bubay, akubaya kano pa na makapaninat kano pa na ubang buwag, ubang buwag, mapangaroma. O di na kagiraw ka, matay da kiyo to araga.